Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsuon sa pagtuon ni Pastor Stowe Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhana, labaw ka sa tanan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyo Bation, Radio Ministries Incorporated. Dalay ko nang atong buhi nga Dios og maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Huwebes, pitsa 21 niining bulan sa Enero. Og kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Stowe Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo sa DYAA Super Radio Cebu. Madung ako kadalas 3:30 sa buntag, Lunes hangtod sa Sabado, o kadalas 4:30 sa buntag, kada adlaw Domingo, sa DXUM 819 Davao. Madung ako kadalas 3 sa buntag, Lunes hangtod sa Domingo, o adunay replay kadalas 3:30 sa buntag, sa DYAG Haperidyo Sagay. Madung ako kadalas 4:30 sa buntag, Lunes hangtod sa Domingo, sa Radyo Bagting Pagadian o Bill FM Pagadian. Madung ako kadalas 4 sa buntag, Lunes hangtod sa Domingo, sa DYCM Cebu ug DYCM FM Bogo. Madung ako kadalas 4:15 sa buntag, Lunes hangtod sa Domingo. Og ingon man sa tong YouTube channel nga Prince Lark, madungog usab ang ato mga wali kada adlaw sa bisan unsang oras. Og karon ato sa kita sa awit nga din giuluhan, O Dios kaloy-i kami. Hello.
pagtabangi ko kanunay. Bubui ko sa imong kaluoy ug gugma. Kay gamhanan ka man, ug walay malisod kanimo. Among gikinahanglan ang imong panabang, o Diyos, kaloy kami. O Diyos, kaloy kami. O Diyos, kaloy kami. O Diyos, kaloy kami. Nindot kaayo ang mensahe sa maong awit. Ug karon tugutin na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon ug sa inyong igdulong ug ala na usab nining ato mensahe. Kun balanong pulong nining takna nga tumabasa sa basahon sa Mateo, Kapitulo 9, versikulo 32 santo na sa versikulo 34 giingon dinhi. Sa pagpanglakat na sa mga tawo, may mga tawo na usab nga nagdala ngadto kang Hesus. Ug usa ka tawo nga naamang tungod kay giyawaan man siya. Sa nahingin lang na ang yawa, nakasulti ang tawo ug nahibulong ang tanan. Unya naninggit sila, wala pa kita makakitag-hitabo nga sama niini dinhi sa Israel. Apan mingon ang mga parisyo, ang pangulo sa mga yawa may naghatag kaniya sa gahom sa pagpagula kanila. Mao kini ang ato mensahe kon balanong pulong nining takna ug kinigiuluhan giayo ni Jesus ang usa ka amang. Mag-ampo ta og manghilom lang tanan samtang magahimo ako sa pag-ampo. Ulangit no namong amahan, Dios nga balaan. Ani ano sab kami nining takna sa sayo nga kabuntagon? Amo no sab kang gipasidunggan og among gipasalamatan nining lain no sab nga adlaw nga imong gipasinati kanamong tanan. O Dios, ani ano sab kami karon? Migahin no sab og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa balanong pulong din amo nakaplagan dinhi sa basahon sa Mateo. Ablihin na usab ang among tagsa-tagsa kamakasing-kasing. Andama kini, nga mahimo na usab nga kapugsan sa imo mapulong aron nga kanunay kaming tanan padayon kay Dios nga magkinabuhi uyon sa imong kabubuton ug nga kaming tanan makabaton gayod sa kadasig ug kalipay diha sa among pag-alagad kanimo. Ug akong giampo Dios nga ikaw padayon nga magpanalangin kanamong tanan nga makatauhan nga nag-alagad kanimo. Ilabi na sa makatauhan nga malipayon ang kinasingkasing nga nagpadala sa ilay kapulo og manghalad, tabang og donasyon alang nining bulhatuna. Panalangin ni usab ang makatauhan nga kanunay nagpaluyo sila mapag-ampo nganhi kanako og alang nining bulhatuna. Panalangin ni usab ang masibianan sa radyo nga akong iwalihan kada adlaw uban sila mateknisyan. Og panalangin ni ang tanan nimo mga alagad nga nagwali si mong pulong sa tanang dapit sa tibuok kalibutan. Ug pasayloa kami sa among makasalanan. O Dios, dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat sa imong pagkamaayo. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, ang tanan magingon. Amen. Ang ato minsay karong makaigsoonan kinigiuluhan giayo ni Jesus ang usa ka amang. Mga igsoon kini ato minsay karong nagahiskot na usab sa milagro nga gihimo sa atong Ginoong Hesukristo. Ug nini ato minsay karon ang giayo sa Ginoo mao ang usa ka tawo nga dili makasulti o usa ka tawo nga amang. Naadunay amang mga igsoon nga gikan pa sa pagkatawo sa mga bata, amang nagyud siya handaan o di na siya makasulti. Ug sumala sa tong gibasa karon mga igsoon, duna usay tawo nga naamang tungod sa dautan nga espiritu. Sa ato pa aduna usay lain-lain nga mga hinungdan ngano nga ang tawo maamang. Ngani aduna usay uban mga igsoon nga maamang tungod sa kanser sa bubunlan. Kinibitawang ang tao mahilig sa sigarilyo, daghan kaayo ang mamahimo nga resulta nga sakit sa tao ni ana. Pwede ang tao ni ana nga magka-cancer sa liog. Matingala ka nga miburot ang kilid sa liog sa tao, cancer na siya sa liog tungod sa sigarilyo. Ang uban ni ana sa kilid sa liog, ang uban usab sa atubangan gyud sa liog, murag yun po siya guiter tanaon. Pero dili di siya guiter mga isoon kundili, cancer sa liog tungod sa aso sa sigarilyo nga kanunay niyang giugom. Ug ang uban usab ni ana nga kusog manigarilyo magka-cancer sa dila. Sa ato pa daghan kaayo ang mamahimong sakit nga maangkon sa tawo nga kusog manigarilyo
ubuhon pa siya, tibihon pa, o ingon man, pwede siya nga magka-cancer sa baga. O usa sa mga dangatan sa tao nga kusog manigarilyo, mao nga ang tao maamang. Basta kay magka-cancer na sa liog o kaha sa bubunlan nga bahin. O ang lain usab nga makapadaot sa aton tingog, o moresulta usab sa pagkaamang sa tao, kung ang tao mahilig mo inom sa tubig bugnaw, labi na kung amon tao, gastado kayo ang iyang tingog, halos mapagaw na siyang sinulti, tungod kay kanunay siya nagasulti, dayon pagkahuman mo inom dayon sa tubig nga bugnaw. Sama sa mga pastor, sama kanako, ngang akong tingog gastado kayo. Halos nga kadaadlaw nagawali, dili maayo mga igsoon nga, inighuman ako gwali, inighuman ako og tabi, kinahanglan nga di gyud ko mo inom og tubig nga bugnaw. Kay makapasmo mana sa aton tingog. Labi na gyud kung gikan ka nagsulti-sulti, gikan ka nagsinggit-singgit, o niya pagkahuman mo inom kag tubig bugnaw, ang resulta diha mapagaw dayon ang tao, hangtod nga kung sigihon niya na moresulta gyud na sa pagkaamang. O kung ang tao mga igsoon di na makasulti pertimpaita, mo nang kinanglan nga atog yung ampingan ang ato nga mga tingog, labi na sa mga maestra. Kay sige ang tao magsinggit-singgit ang mga maestra samtang sila magleksyon sa ilang nga mga estudyante. Labi na kun diha sa usa ka room, daghan kaayo ang estudyante, dili pwede diha nga ang tingog sa maestra iyang hinayon. Kinanglan iya yung isinggit ang iyang tingog para nga kadto mga estudyante nga tua sa luyo makadungog sila sa leksyon sa maestra. Ug ang labing maayo nga buhaton sa mga maestra aron nga kadtong tua sa luyo nga bahin makadungog sila, mas maayo nga mogamit gyud og lapil para nga dili kaayo magasto ang atong tingog, kay kiniraban tingog nato mga igsoon mao ni atong puhunan. Mo nang kinanglan nga likayan ang pag-inom sa tubig nga bugnaw o kaha pagkaog ice candy, mga ice cream ug uban pang mga bugnaw nga makadaot sa atong tutunlan. Na kay pandemic man karon mga igsoon, ang atong mga magtutudlo, ang atong mga maestra ug mga maestro, nakapahuway sila sa ilang nga pagpanudlo sulod sa mga tulunghaan o mga eskwelahan tungod kay lagi wala pa man tuguti nga ang mga kabataan makabalik sa mga tunghaan. Mao kana nga ama magtutudlo nakapahuway-pahuway sa ilang nga mong paggamit sa ilang tingog ngadto sa daghang makabataan nga ilang pagatudloan matag adlaw. Mahago lang ang mga maestra o mga maestro karon sa paghimo og mga module. Lahi gyud sa aktual nga sila mao ang makigsulti ngadto sa makabataan, labi na kun ang makabataan magtabi ra nan mapugos gyud ang usa ka magtutudlo sa pagkusog sa iyang tingog aron nga maglabaw-labaw ang iyang tingog og siya madunggan gayud aron nga masabtan ang iyang gitudlo ngadto sa makabataan. Mao kana nga sumataw nga hago kaayo ang tingog, mas maayo nga maglikay sa tubig nga bugnaw o sa mapagkaon nga bugnaw. Ngani bisan kining tamis usab, makapagaw kana, makapaos kana sa tao, mao kana nga mga newscaster, labi na ang mga singer, maglikay gyud sa tubig nga bugnaw o ang kasagaran gyud nga imnon katong tubig nga natural. Ngani mas maayo ang init tubig nga sagulan sa luya. Pero ang pinakamaayo gyud nga herbal para sa aton tingog mga igsoon, mao ang dahon sa limonsito, imo kana siyang pabukalan, dayon imong imnon, aron nga mga tangtang ang mga plema sa aton tutunlan, aron nga di ta mapagaw, o aron nga sa aton pagkanta, sa aton pagsulti, malikayan ang pagkapagaw, o magpabilin lang gihapon nga maayo ang aton tingog. Pwede usab ang dahon sa buongon, mao gihapon imo ng pabukalan, dayon ang sabaw sa pinabukal nga dahon sa buongon, imo kanang imnon, aron ang imong tingog dili mo mature kaayo ug magpabilin lang gihapon nga batanon. Nato sang balika gamay ang paghiskot sa sigarilyo mga igsoon, kay usa ni siya nga makapaamang sa tao kun ang tao sige gyud manigarilyo. Ug dili kay kanarang sakita moy maangkon sa tao kun sige siyang panigarilyo, kun dili daghan pa kaayo masakit nga pwede niya makuha gikan ni ana, labi na gyud ning kanser sa baba, kanser sa liog, kanser sa baga, og makapasamot usab kana siya sa sakit nga diabetes. Ngani diha usa ka tawo nga giputlan og tiil, matod pa niya pastor, iwali gyud ni sa radyo kay mao'y hinungdan nganong ang akong tiil na putol tungod sa akong pagpanigarilyo kaniadto, tungod sa mga nikotin nga mikuyanap
sa tanang bahin sa akong lawas. Munig isulti sa atong igsoon nga tigtambungan kaniadto sa Digo City. Muna nga niadto mahilig sa mga sigarilyo undangin na na, samtang wa pa kaayo mo maigo sa sakit. Kini ato atambag lang ni, naara ni sa tao kon iyang sundon ang atong gitambag. Pero kung ang tao di mo sunod sa atong gitambag, ay inyo na na, basta kay kamo raman po'y mag-antos. Pero atong hinumduman nga walay tambag nga makadaot, ang tambag mga igsoon, makaayo yun na siya. Muna nga mas maayo nga kung tambaganta, di ta malain, di ta mahiubos, di ta masoko, noon mo dawata kay kana para man sa ato nga kaayuhan. Noon natural na sa tao nga kung tambagan, mura siyag mahiubos, mura siyag mubati sa kasuko, pero kinanglan di ta magpadala ni anak nga mong pagbati. Mas maayo nga aton dawaton ang tambag, kay ang tambag mga igsoon sa ato isikataw alang kanato, kana siya usaka pagpakabana. Nanitani ni atong gibasa karon dinhi sa basahon sa Mateo Kapitulo 9, versikulo 32 hangtod na sa versikulo 34, giingon dinhi. Sa pagpanglakat na sa mga tao, may mga tao na usab nga nagdala ngadto kang Hesus og usa ka tao nga naamang tungod kay giyawaan man siya. Dinhi mga igsoon sa versikulo 32 gisgutan nga adunay usa ka amang nga gidala sa mga tao ngadto kang Ginoong Hesus aron nga katong tawhana ayuhon sa Ginoo. Og amaon tao na amang tungod kay siya gisudlan man sa dautang espiritu o giyawaan. Naniining bahina mga igsoon ato masayran nga ang usa nga makahatag og sakit sa tao mao gyuning buhat sa yawa. Sama nining gisgutan sa atong gibasa karon nga ang tao na amang tungod kay siya giyawaan. Ug unsa may atong buhaton aron nga ang buhat sa yawa dili makaduol nato para nga di ta magkasakit. Ang atong buhaton mao nga magpaduol ta kanunay sa Ginoo, kanunay ta magampo, kanunay maminaw sa pulong sa Dios ug kanunay magdayeg ngadto sa Dios. Aron nga tungod nini dili makaatraka ang buhat sa yawa sa atong kinabuhi. Napadayon ta sa bersikulo 33. Sa nahingin la na ang yawa, nakasulti na ang tao ug nahibulong ang tanan, unya naninggit sila. Wala pa kita makakitag hitabo nga sama niini dinhi sa Israel. Dinhi mga igsoon sa bersikulo 33 gisgutan nga sa diha nga ang yawa gihingin lan ni Ginoo Jesucristo ug giabog sa Ginoo ang yawa nga mipuyo sa tao nga naamang ang nahitabo, nakasulti ang maong amang o naayo siya. Pagkakahibulungan sa mong hitabo mga igsoon ngani tungod nini naninggit ang makatawhan dito sa Israel ug matod pa nila wala pa kita makakitag hitabo nga sama niini dinhi sa Israel. Tiaw mo kana mga igsoon, igo lang nga giabog sa Ginoo ang yawa ug nakasulti dayon ang amang. Naayo siya sa iyang pagkaamang. Ug kanato mga igsoon nga mga magtotoo ni Kristo, aduna na kitay katungod sa pag-abog sa mga daotang espiritu. Aduna na tay katungod sa pag-abog sa mga yawa. Pinaagi sa gamhanan nga ngalan ni Ginoong Hesukristo. Imo lang ingnon sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, pahawa daotang espiritu, pahawa Satanas, pahawa yawa. Og malisang ang yawa ni anak mga igsoon sa diya nga siya makadungog sa ngalan sa Ginoo. Kay ang ngalan sa Ginoo dunay gahum ug sama kini sa espada nga duhay sulab nga makapildi sa buhat sa daotan. Busa ingon nga kita makatawhan na nga nagapangalagad sa Dios atog yung ipraktis mga igsoon nga magbaton kitag otoridad katungod nga gikan sa Dios nga atong hinginlan atong abugon ang mga sakit o mabalatian. Atong abugon ang madautan nga mga espiritu aron nga kini magpalayo kanato og dili makasamo kanato aron nga tungod niini ang kadaugan mao ang mag-abot sa atong kinabuhi kay si bisan kinsa nga mosampit sa ngalan sa Ginoo maluwas kayod o magmadaugon. Matod pa sa Buhat Kapitulo 2 Versikulo 21 og ang mosampit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Mao kana nga sa panahon sa mabalatian, panahon sa problema, panahon sa makahadlok, sampita ang ngalan sa Ginoo. Og ikaw makaangkon sa kadaugan, og ikaw luwason sa Ginoo, gikan sa mong kahimtang. Sa ato pa, kung dunay daotang espiritu, abuga sa ngalan sa Ginoo. Kung ikaw naa sa problema, sampit sa ngalan sa Ginoo sa imong pagpangayog tabang. Kung ikaw naa sa kawaladon, sampit sa ngalan sa Ginoo og pangayo sa mga pagtagbo sa Dios sa imong panginanglan. Og ang atong Ginoong Dios mga igsoon, maluwas kanato gikan
sa malisod nga kahimtang. Ang sunod nga bersikulo, Roma Kapitulo 10, bersikulo 13. Matod pa sumala sa kasulatan ang tanan nga magsangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Dinhi mga igsoon, giklaro gayod nga basta kay mo sampit kita sa ngalan sa Ginoo, kita maluwas gayod. Kung dunay sakit o balantian, samtang ikaw mo sampit sa ngalan sa Ginoo, luwason ka sa Ginoo, gikan sa mong balantian, ayuhon ka. O kung dunay daotang espiritu nga nagsamok o naghasol kanimo, imong sampiton ang ngalan sa Ginoo o ikaw luwason sa Ginoo. Kay samtang kita mo sampit sa ngalan sa Ginoo, maabog man ang daotan nga espiritu. Labi na kung moingon ka, daotang espiritu pahawa nining dapita sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. O diha-diha dayon ang daotang espiritu mo karatil pagdagan, mo palayo ka na kay mahadlok siya sa ngalan sa Ginoo nga imong gisampit ni anang panahuna. Padayon taas, versikulo 34, apan miingon ang maparisyo. Ang pangulo sa mga yawa mo'y naghatag kaniya sa gahom sa pagpagula kanila. Dinhi mga ison sa versikulo 34, kung ato mabantayan, nga dili gyud ang tanan nga misaksi sa makaibulungan nga buhat sa Ginoo nga mituo kaniya, kung dili doon nagyoy mga tao nga mikontra sa Ginoo, doon nagyoy mga tao nga nasina kaniya. Nga nihangtod karon mga igsoon, diha sa itong pagpangalagad sa Dios, doon nagyoy musamo kanato, doon nagyoy makigbato kanato. O nga no mahitabo man kana, tungod kay ang yawa mga igsoon, mangita na siya paagi para mabugnaw ta sa pagpangalagad. Muna nga mugamit ang yawa o mga tao para sa mukon ta. Pero di ta magpadaog, di ta magmasukanon bahin ni ana, magpailob lang ta. Kay luyo nining tanan na sayod ta nga nagpaabot ang kadaugan sa aton tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Ug ato hinumduman mga igsoon nga bisan unsa ang sakit sa tao, basta kay kini atong idangop ngadto sa atong Ginoo, nan ang tao makaangkon gayod sa kaayuhan. Sama sa duha ka buta nga atong gitun-an kagahapon nga sila giayo sa Ginoo human nga sila gihikap sa Ginoo. Og ingon man sa atong gitun-an karon nga usa ka taong ama nga giyawaan sa diyang gihingin lang sa Ginoo ang daotang espiritu o ang yawa nga mipuyo sa maong tao nga naamang, amaon tao mga igsoon, nakasulti diha-diha dayon. Pagkagamhanan gayod sa atong Ginoo og makalaom ta nga samtang kita modangup kaniya, iya gayod kitang ayuhon, iya tang milagruhan, kay siya way kausaban gikan kaniadto karon og sa umabot pa nga panahon. Panahon na usab nga kumagahimo sa pag-ampo, akong gayon tanan sa pagpangluhod, atong piyungon ang atong mamata. Ni aton dunay balatian, ihikap ang imong kamot sa radyo. Ni aton dunay problema, isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga pablisingan ang dama na, kay maghimo na usab ako sa pag-ampo. Uban sa awit nga naguluhan, sa Dios tayong hikap mo, Ginoo. Sa Dios tayong hikap mo, Amahan namo nga langit nun Dios nga balaan, mapasalamaton kami sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Salamat o Dios nga diha kanimo walay imposible. Og ikaw makaayo gayod labi na ni ato mo sampit sa imong gamhanang ngalan. Og pasayloa kami o Dios sa among makasalanan sa pulong sa unahunag sa buhat. Hinlui o Dios ang among makasingkasing og himo akining putli sa imong atubangan. Og panalipdi kami kanunay kurala sa imong gahom. Iiway sa nandagway sa makadautan. Og sulbara sa ba Diyos ang among tagsa-tagsa kama problema. Og tagbua o Diyos ang among mapanginang lanon. Og panalangini kaming tanan. Labi na ang makatawahan nga malipayon og kinasingkasing nga naghatod sa ila ikapulog mga halad. Og ampingi ang ila makinabuhi uban silang tibok pamilya. Panalangini o Diyos ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat negosyo, pagpamoy kayupan, og uban pa inadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. Ug ayuha o Dios ang mamasakiton nga nagkinanglag kaayuhan sa ilang kinabuhi, nga nag-anto sa cancer, goiter, ulcer, high blood, leukemia, insomnia, sakit sa kasing-kasing, sakit sa atay, sakit sa baga, tumor sa utok, arthritis, ubo, sipon, hilanat, mga grabe ginagmay masakit, gikan sa ulo, hantod sa lapalapas sa tiil, ayuha o Dios maluoy ka. Og pinagis kamhanan nga ngalan ni Ginoong Hesus Kristo, akong giabog o ginginlan, ama datang espiritu, masakit o mabalatian, gula ka mo pawa sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. O Dios milagruhi ang kada usa maluoy ka. Ug bag-uha sa hingpit ay mo makatawhan ug tangtanga ang mga bisyo. Ug himo ang tibok pamilya maghiusa sa pag-alagad kanimo ug hatagi kalinaw ang maong panimalay.
Ihata usab ang kalinaw nini amo nasod nga Pilipinas sa Luzon, Visayas, Mindanao sa tibuok kalibutan labi na sa nasod si Israel. Ipalayo kina Dios makasamok mangkatalagman mabalatian sa magubat o kapobrehon. Ong luwan sa Dios ang daghang pangkatawhan gikan sa silangan kasadpan amihanan ingon man sa bagatan humukan damay lamang kasing-kasing. O kaloy o Dios ang tanang ipablisingan sa mga makatawhan nga ang tanan mahimo gayod nga milagroso o epektibo silang paggamit niini sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal o guban pa. O itugot usab nga sa matag adlaw o gabi, labi na nining adlaw nga hoybes. Ngangi mo lang itong tabang kaloy grasya, pagpanalipod o pagpanalangin, amon usab nga maambitan. Sa ngalan ng Ginoong Kristo. Amen. Tindog gikan sa imong giludhan ug pasalamati ang Ginoo ug ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoo Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Ug mang adlawa Enero 22 adlaw nga Biyernes ang ato nga mong schedule anha pagaymoon sa Osipina sa Buanga del Sur, sa Purok Mandasigon at bang sa Petron Gasoline Station, alauna sa hapon. Huwag inyo sab nga makuha ang atong lana sa Olibo sa panimalay ni Mercy Panso sa Riverside, Don Victoriano, Misamis, Occidental. Enero 23, adlong Sabado, anha sa Grandstand sa Tagbilaran City, alas 8 sa buntag. Enero 24, adlong Domingo, anha sa Cocodine Plaza, alas 10 sa buntag sa Hakusalem Street, Cebu City, luyo sa City Hall at bang sa PNB, tupad sa Notary Public, dool sa Yotibo. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Lucy Galindo sa Rotunda, Cambihuan, Danao City at bang sa Junk Shop. Ug sa Enero 24 gyapon, anha sa residensya ni Tatay Ildi ug Nanay Lita Bertusio, alas 6 hantod sa alas 9 sa buntag sa San Isidro Calatrava, Negros Occidental. Pagkalas 11, anha sa Staff Aguinaldo, Toboso, Negros Occidental, sa may waiting shed sa crossing para Bugang. Enero 25, adlang Lunes, anha sa residensya ni Nanay Emma Ferrer, alas 9 sa buntag, sa Magbalon Extension, Market Site, Kawayan, Masbati. Pagkalas 11, anha sa residensya ni Tatay Florentino Jimenez Senior sa crossing Kabulihan, Puro Placer, Masbati. Pagkalauna sa hapon, anha sa residensya ni Susan Ogdani Saspa sa Sentro Placer, Masbati, loyo sa munisipyo. Pagkalas 3 sa hapon, anha sa residensya ni Nanay Virginia Abunda sa Bilis, Katayngan, Masbati. Enero 30, adlong Sabado, anha sa residensya ni Tatay Norberto Siscar, alas 6 hantod sa alas 8 sa buntag sa crossing Vito, Escalante City, Negros Occidental. Enero 31, anha sa terminal sa Sagay City, alas 6 hantod sa alas 8 sa buntag. Huwag ala niya itong gusto mo tabang ning buluhatuna, text lang sa kong cellphone number 0907-1111-550. Usbon ko, 0907-4-1-550. O kung makapadala na ka sa imong tabang alang ning buluhatuna, i-text ka na ko ang kumpleto nga detalye aron nga ako gayong madawat ang imong gipadala nga tabang. Imong i-text ang imong ngalan, ang kantidad sa imong gipadala, og ang control number. O kini akong pagwali sa radyo, madungog usab pinagi sa YouTube, i-search lang ang akong ngalan og ayaw kalimot sa pag-subscribe sa aton channel nga Prince Lark. Og hantun usab ugma kini si Pastor Stowe Jim Bation. Ang grasya ni Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, og ang way pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu, mana kanunay kanaton tanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahanturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon o gitandog sa Diyos ang imong kasing-kasing, alang sa pagtabang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o gikapulo kag Pastor Stowe Jim Bation, ikaduhang Korento 9:7, kay ang Diyos na igugma sa naghatag nga malipayon. Daghang salamat o ang Ginoong Diyos magpanalangin kaninyong tanan.